Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Posibleng iuswag ang pagbukas balik unta sa klase sa Tacloban City karong Lunes. Nangadaot ang pipila ka utanon sa Benguet tungod sa sobrang kabugnaw sa panahon. Gibutsyag sa kapulisan nga malinawon ang pagsaulog sa bag-ong tuig sa Southern Mindanao. Ug mihatag sa iyang mensahe si Pope Francis atol sa World Day of Peace. Posibleng iuswag ang pagbukas balik unta sa klase karong Lunes sa Tacloban City. Kini human gibutsyag sa city government nga dili pa andam ang tanang tulunghaan nga naigo sa bagyong Yolanda. Matod ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, 51 sa kinatibuk-ang 54 sa mga tulunghaan naguba tungod sa bagyong Yolanda. Gihimo sab nga mga evacuation centers ang ubang mga eskwelahan human sa bagyo. Dugang ni Romualdez, walay napulo sa mga tulunghaan ang andam sa pagbalik sa klase. Sigon sab ni Romualdez nga posibleng dili mamaayo ang operasyon sa mga tulunghaan tungod kay daghang mga estudyante ang mibalhin sa ubang eskwelahan human sa bagyo. Hapit duha ka bulan na ang milabay sukad gisuspenso ang mga klase sa Eastern Visayas tungod sa bagyong Yolanda. Mutukod ang Philippine ug Chinese Red Cross ug mga classrooms alang sa mga bata sa Barangay Basper sa Tacloban City nga usa sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Matod sa PRC, muhimo sila og 166 ka classrooms nga mudawat sa sobra 2,600 ka mga estudyante. Nagsugod ang construction ni adtong miaging bulan. Buot sa PRC nga tabangan ang mga batang naundang ang pag-eskwela tungod sa epekto sa bagyong Yolanda sa ilang pamilya. Malaumon ang kagamhanan sa Basay, Samar nga mamaayo ang tuig 2014 alang sa lungsod bisan sa kadaot nga mugna sa bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazonas sa detalye. Wilmark? Menchu, malaumon si Basay Mayor John G. Ponferrada nga pinaagi sa tabang sa national government ug sa mga international organizations makabangon ra pagbalik ang lungsod. Gibanabanang mukabad sa sobra 200 million pesos ang kadaot sa bagyong Yolanda ngadto sa infrastructure, pangisda ug sa turismo. Pagkakaron, itutukan una sa kagamhanan sa Basay ang relocation sa mga residente nga nawad-an sa ilang mga balay tungod sa bagyo. Dugang ni Ponferrada, ilang identify ang gikinahanglang hinabang sama sa seedlings alang sa mga mag-uuma ug sakayan ug mga gamit sa pagpangisda sa mga mananagat. Gani bisag walay kadaot ang mga sa mga tourist site sama sa Sohoton Cave, wala gihapoy mga turista sa lungsod tungod sa kadaot nga nasinati sa Tacloban City, diin nga tulog ang mga turista sa Basay. Matod sa mayor, pabiling gihapong organisado ang mga tourist organization apan doon nagihapon kakulang sa kahimaan alang sa mga mubusita sa Sohoton Cave. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Patayang usa ka masuso samtang kini natulog sa Ilocos Sur atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Matod sa kapulisan, naigo ang ulo sa tulo ka bulan nga bata nga si Von Alexander Llagas samtang natulog kini tupad sa iyang amahan sa ilang balay sa Kawayan, Ilocos Sur. Nahitabo kini pipila ka minuto sa wala pa ang pagsaulog sa bag-ong tuig. Daling gidala ang masuso sa labing duol nga ospital diin siya namatay samtang gitambalan. Gibutsyag sa kapulisan nga mas malinawon ang pagsugat sa 2014 itandi sa 2013. Kini tungod kay mas gamay ang naigo sa saag nga bala sa pagsugat sa bag-ong tuig. Matod sa tigpamaba sa PNP chief nga si Wilben Mayor, 25 ra ang naigo sa saag nga bala gikan niadtong December 16 hangtod kagahapon itandi sa 40 sa miaging tuig. Nakikiramay tayo sa pamilya nung nasawi na sanggol. Again, generally peaceful naman ang kabuuan ng buong bansa.
Gibutyag sa Department of Health nga sobra 800 na ang mga naaksidente sa pagpabuto sa Pasko ug bag-ong tuig. Misaka sa 793 ang mga biktima sa pabuto, diin 39% niini tungod sa gidili nga pabuto nga pikulo. Duha ka tawo ang nakatulon og pabuto samtang 9 ang naigo sa saag nga bala. Matod ni Health Assistant Secretary Eric Tayag, mas ubos ang ihap og 10% itandi sa natala sa susamang panahon ni adtong 2012. At imanon gihapon sa mga ospital ang mga mabuthan samtang padayong mag-monitor ang DOH sa mga aksidente sa pagpabutot hangtod karong Domingo. Misaka sa 99 ka New Year-related injuries ang natala sa Central Visayas sa pagsugat sa bag-ong tuig. Dugang detalye, pinaagi ni Twinnie Malinaw. Twinnie? Yes, Mencho, misaka sa 18% ang kaso sa mga nabuthan gumikan sa pabuto o sa agambala dinhi sa Central Visayas itandi sa miaging tuig. Sigon sa tala sa Department of Health Regional Epidemiology Surveillance Unit na miabot sa 97 ang kaso sa mga nabuthan sa pabuto og duha ka kaso sa saag nga bala sulod ni adtong December 16, 2013 hangtod kaganinang buntag. Nagkanayon ang pango sa Resto Renan Semafranca nga ang di pagkaresponsable sa publiko sa paggamit sa mga pabuto may usa sa mga hinungdan sa pagsaka sa insidente dinhi sa rehiyon atol sa pagsaulog sa Pasko ug bag-ong tuig. Labing taas nga natalang insidente sa mga kaso sa nabuthan mao ang probinsya sa Subo nga adunay 88 ang naangol sa pabuto samtang duha ang nasamdan sa saag nga bala. Gisundan kini sa probinsya sa Bohol na adunay 6 ka mga kaso. Nabalakat si Mas Franca tungod taas ang insidente sa nabuthan sulod sa vicinity sa Panimalay. Menso sa Dakbayan sa Subo, 3 ka miyembro sa pamilya ang napagan sa saag nga pabuto. Ang inahan ug 2 ka gagmayng bata samtang nag-star lang sulod sa Panimalay atol sa pagsaulog sa bag-ong tuig. Magpadayon gihapon ang resto sa pagmonitor sa mga kaso sa pabuto hangtod sa Domingo, Enero 5. Nanghinaot si Semafranca nga ang mga kaso sa nabuthan muubos na sa sunod tuig. Mencho. Daghang salamat, Twinnie Malinaw, reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, giusbawan ang contribution sa PhilHealth o SSS sa pagsulod sa bag-ong tuig. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Nangadaot ang mga utanon sa Benguet, ilabi na repolyo ug patatas sa lungsod sa Atok tungod sa bugnawng panahon. Matod ni Department of Agriculture Information Officer Robert Domogen, nadaot sa gitawag nga andap kun early morning frost ang mga highland vegetables sa barangay Paway sa Atok, Benguet tungod kay miubos hangtod sa 9 degrees Celsius ang temperatura sa lugar. Wala say hangin nga makapalanay sa frost sa mga apektadong utanon. Matod ni Domogen, mahitabo ang frost matag Nobyembre hangtod sa Enero. Madaot ang mga utanon sa frost tungod kay masunog ang mga dahon niini kung maputos sa ice. Hinuon, sigon ni Domogen, dili kini makaapekto sa supply sa mga utanon tungod kay anaara sa 4 ka ektarya sa yuta ang naapektuhan. Pagkakaron, 80% sa supply sa mga utanon sa repolyo, lettuce, carrots, patatas, beans ug pechay gikan sa Benguet. Mipadala na sab ang DA ug monitoring team ngadto sa Atok kaganinang buntag aron susihon ang danyos ngadto sa mga utanon. Atong sayro ng front page sa Bandera Mindanao. Patay tungod sa saag nga bala ang usa ka 3 ka bulang masuso atol sa pagsugat sa bag-ong tuig sa Ilocos Region. Nagmalinawon ang pagsaulog sa bag-ong tuig sa tibuok Southern Mindanao. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, gibutyag ni Police Regional Director Chief Superintendent Wency Pascual nga malinawon ang pagsaulog sa bagong tuig sa Southern Mindanao. Matod ni Pascual, gisunod sa mga residente sa Davao Region ang mga pahinumdum sa kapulisan sama sa firecracker ban sa Davao City ug ang balaod batok sa indiscriminate firing sa mga pusil. Gani nagsaba-saba na lang ang mga residente gamit ang palanggana ug turutot o ubang paagi aron sugaton ng bagong tuig. Ibutyag sab ni Pascual nga walay natala nga biktima sa indiscriminate firing o pagpabuto. Sa Davao City, walay nasamdan tungod sa pabuto niadtong pagsaulog sa bagong tuig. Hinuon dunay nasikop nga 21 ka tawo tungod sa paglapas sa firecracker ban sa syudad ug unom niini mga minors.
Pasakaan og kaso karong adlaw ang mga milapas samtang ibutang ubos sa seminar ang mga minors una sila buhian. Kung mapamatud ang sadaan, magmulta og 5,000 pesos ang mga milapas o mapriso og hantod sa 6 ka bulan. Mencho. Daghang salamat, Bente Shorna, reporting gikan Davao City. Gisugat ang bagong tuig sa usbaw sa contribution sa Philippine Health Insurance Corporation o sa Social Security System. 200 pesos na ang monthly contribution sa mga trabahante nga miyembro sa PhilHealth gikan sa 175 pesos matag bulan. Ang mga self-employed nga mga miyembro sa PhilHealth, 200 pesos na sab ang monthly contribution gikan sa 150 pesos. Doble ang increase alang sa mga overseas Filipino workers. Gikan sa 1,200 pesos matag tuig, 2,400 pesos na ang ilang tinuig nga contribution. Usbawa na sab og 0.3% ang binulan nga contribution alang sa mga trabahante nga miyembro sa SSS. 200 pesos na ang monthly contribution. Ang mga self-employed, mga OFW o mga voluntary members sa SSS, 11% na matag bulan ang ilang contribution, gikan sa 10.4% lang kaniadto. Gisugat sab ang tuig 2014 sa pag-usbaw sa presyo sa sigarilyo ug sa ilimnong makahubog tungod sa pagpatuman sa ikaduhang hugna sa sin tax law karong tuiga. Samtang nangandam na ang mga mamaligya ay alang sa gamay nga halin, miingon ang mga mamalitay nga mupalit na lang sila og mas barato nga mga brand kaysa sa naandan. Si Luigi Flores sa report. Alang ni Gaudensio ug sa iyang mga higala, dili kumpleto ang pagsugat sa bag-ong tuig kun way kumbira. Ug dili sab makalimtan ang inom ug ang sigarilyo. Lisod usbon ang naandan, apan dili kini makapahunong ni Gaudensio sa pagpanigarilyo o sa pag-inom. Kasi kung minsan, kapag ikaw manggagawa at wala kang sigarilyo, minsan sa may mga project katulad ko, electrician ako, kailangan ko manigarilyo lalo't nag-iisip ako eh. Kapag wala akong sigarilyo, ang iniisip ko wala akong sigarilyo, hindi ko magagawa yung ginagawa ko eh. Inay undangon ang pagpanigarilyo, migamit na lang si Gaudensio og mas barato nga sigarilyo. Aliba, ang sigarilyo ko, Marlboro, dati, medyo mahal na, doon ako sa level na medyo mura-mura, nakapanigarilyo pa rin ako. Ang sin tax law nga gipirmahan ni atong December 2012, mupahamtang og tinuig nga usbaw sa buluhisan sa sigarilyo ug sa ilimnong makahubog. Karong tuiga, ang tag 11.50 nga kaha sa sigarilyo buhisan nag 17 pesos, gikan sa 12 pesos nga buhis sa miaging tuig. Ang kaha sa sigarilyo nga mo kantidad og sobra sa 11.50 buhisan na og 27 pesos. Ang mga ilimnong makahubog nga gipresyuhan og 50 pesos paubos buhisan na og 17 pesos gikan sa 15 pesos sa 2013. Kadtong gipresyuhan og labaw sa 50 pesos, 21 pesos na ang buhis. Sa 2017, ipahamtang na ang hiniusang buhis alang sa sigarilyo ug sa mga ilimnong makahubog. Buhisa na og 30 pesos ang tanang brand sa sigarilyo, samtang 23.50 ang buhis sa ilimnong makahubog. Wala makauyon ang mga mamaligya ay nga miingong miubos ay lang halin ni atong 2013. Nabawasan mo lagi. Patingi-tingi na yung bilhin, hindi na yung gano'n. Imura pa nun. Afford pa yung mga bumibili ng mga kakaha. Pero ngayon, tingi-tingi na lang. Matud sa mga mamaligya ay tungod sa kamahal sa sigarilyo ug mga ilimnong makahubog, inanay mahunong ang paggamit niini. Palagay ko mahirap tanggalin kasi yun na talaga yung ng tao eh. Parang pinakabisyo na nila eh. So, mabawasan bahagya. Giangkon sa gobyerno nga dili pa makita ang ebidensya nga migamay na ang mga nanigarilyo ug nag-inom tungod sa sin tax law. Bidako lang ang nakolektang sin tax. Nakakolekta ang Bureau of Internal Revenue og 63.6 billion pesos sa excise tax gikan sa Enero hangtod sa Setyembre sa miaging tuig. Mas taas kini og 64% itandi niadtong 2012. Ang makuha nga buhis ipondo alang sa healthcare ug livelihood alang sa mga nagtanom og tabako. Luigi Flores, Solar News. Una magbagong tuig, gilungkab ang usa ka pawn shop sa Cagayan de Oro City. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, mikabag sa sobra o sa kamilyon sa mga alahas, gadgets o kwarta ang nakuha sa mga kawatan dihang gilungkab ang usa ka pawn shop dinhi sa Cagayan de Oro City una magbagong tuig.
Matod ni Police Inspector Ariel Pontillas, Chief sa Cagayan de Oro City Police Officer Theft and Robbery Section, nag-check-in ang mga suspect sa usa ka budget motel hadul sa building din nahimutang ang gilungkab nga Alson Pawn Shop. Matod sa check-in counter staff, usa ka Dennis Paisan ang ni-register alang sa tulo ka giabangan nga kwarto sa motel. Sigon ni Pontillas, mihimo og bangag ang mga kawatan padulong sa floor kung asa nahimutang ang pawn shop. Nabuksan sa mga kawatan ang duha ka safety vaults gamit ang acetylene, gamay nga oxygen tank o ubang gamit nga na-recover sa kapulisan sa crime scene. Noon, nakuhaan sa CCTV ang mga suspect apan ipalingkamutan pa sa kapulisan nga mailhan ang mga suspect tungod kay gawas sa hanap ang footage nakasulog ug kalo ang mga suspetsado ato sa panghitabo. Gituuhan sa kapulisan nga nalambigit na sa ubang pagpangawat ang mga kawatan ug dili taga Cagayan de Oro City. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Misa ka ang insidente sa sunog sa Pagadian City ni atong miaging tuig itandi ni atong 2012. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kadjon. Jong? Yes, Bencho, gibutyag sa Bureau of Fire Protection sa siyudad nga 76 ang nasunog nga establishmento ni atong miaging tuig itandi sa 70 ni atong 2012. Gitarasab sa Bureau of Fire Protection nga dunay kitibukang 29 milyones ka pesos ang danyos tungod sa sunog ni atong 2013 itandi sa sobra 7 million pesos atong 2012. Matod ni City Fire Marshal Senior Inspector Ricky Olmedo, misaka og sobra 77% ang ihap sa mga nasunog nga establishmento niadtong miaging tuig itandi sa 2012. Lakip sa natala sa Bureau of Fire Protection ang sunog sa Amo Dam sulod sa headquarters sa 1st Infantry Tabak Division sa Philippine Army sa Camp Sarsangan sa Upper Bulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Mikaba sa sobra 20 milyones ka pesos ang danyos sa kabtangan lakip na ang ammunitions o exclusive sa kasundaluhan. Mencho? Daghang salamat Jong Kadjon reporting gikan Pagadian City. Sa among pagbalik mihatag sa iyang mensahe si Pope Francis alang sa katawhan ato sa World Day of Peace. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Gipili isip Color of the Year sa usa ka color matching authority ang Radiant Orchid isip 2014 Color of the Year. Matud sa kadagkuan sa Pantone, ang Radiant Orchid makahatag og kumpiyansa ug mohatag og tumang kalipay, gugma ug maayong lawas. Dugang nila mapaabot ang paggamit sa mga warm feminine undertones sa purple, pink ug fuchsia karong 2014. Ang color nga Radiant Orchid gigamit na sa mga catwalk ug gipaabot nga magamit kini sa mga sinina, furniture ug uban pa. Gisugat sa managlahing pagbuto ang pag-ung tuig sa nagkalain-laing bahin sa kalibutan. Ani ang mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Dili mo menos 11 ka tawo ang patay sa sunod-sunod nga pagpamomba gawa sa usa ka hotel sa Mogadishu sa Somalia. Mibuto ang duha sa tulo ka bomba gawa sa Jazeera Hotel. Gisundan kini og pagpamusil sa Somali Security Forces. Human sa usa ka oras, mibuto ang ikatulong bomba sulod sa usa ka sakyanan nga giinspeksyon sa kasundaluhan. Walay grupo nga miangkon sa pag-atake, apan gidudahang ang Islamist rebel group nga Al-Shabaab ang mihimo sa pagpamumba tungod kay duna na sila gilusad nga pagpamumba kaniadto sa mong lugar sulod na sa sobra duha ka tuig. 17 ang samdan tungod sa pagpamumba. Misaad si Prime Minister Abdiweli Sheikh Ahmed nga paningkamutan sa gobyerno karong tuiga ang pagpaligon sa Somali forces ug pagpukan sa mga extremists. Sa Pakistan, dili mo menos duha ka tawo ang patay human gibanggaan sa sakyanan nga gimaneho sa suicide bomber ang usa ka bus nga dunay mga Shiite pilgrims sa siyudad sa Quetta. Mga 50 ka pilgrims ang sakay sa bus nga nagbiyahe gikan sa Taftan sa Balochistan haduol sa Iran. Sagad sa mga pilgrims, mga babay ug bata. Matod sa mga testigo, nasunog ang bus human sa panagbangga. Gitahong duna pay escort nga pulis ang bus. Kini tungod kay mihatag og seguridad ang Pakistan government ngadto sa mga Shiite pilgrims nga nagbiyahe gikan og padulong sa Iran tungod sa nagkadaghang insidente sa pag-atake sa maong mga lugar. Daling gikordon sa Paramilitary Frontier Corps ang lugar, dihang miresponde ang emergency ug rescue team sa nahitabuan. Halos 20 ka tawo ang samdan sa pag-atake nga daling gidala sa ospital.
Human sa pagpamomba, mipahigay ng Shiite Political Party og 3 ka adlaw nga paghandom sa mga namatay. Sa Estados Unidos, dili mo menos 13 ka tawo ang samdan dihang dunay pagbuto sa usa ka apartment building sa Minneapolis. Hinungdan nga nasunog ang maong establishmento. Gitaw sa Minneapolis Fire Department nga miabot sa halos 20 ka tiil ang kadako sa kalayo gikan sa mga bintana sa ikaduha ug ikatulong andana sa building. Migamit og hagdanan ang mga bombero aron masumpo ang kalayo. Apan tungod sa tingtugnaw, daling nahimong ice ang tubig ug naputos ang tibok building sa ice. Unom sa mga nasamdan ang nagrabihan. Gitino pa sa mga otoridad ang hinungdan sa sunog. Ug giawhag ni Pope Francis ang mga Katoliko nga mohimo og makiangayon ug mapinanggaong katilingban. Gibutyag kini sa Santo Papa atol sa iyang New Year's Peace Address sa pagsaulog sa World Day of Peace sa simbahang Katoliko. Libuan ka mga tao ang nagtapok sa St. Peter's Square aron paminaw ang mensahe ni Pope Francis nga nagsentro sa tema nga Fraternity, the Foundation and Path for Peace. Matod sa Santo Papa, daghang tao na ang wa manumbaling sa kagubot. Busag giawhag ni Pope Francis ang tibok kalibutan nga maminaw sa singgit sa mga gidaog-daog. Dugang ni Pope Francis, dunay responsibilidad ang matag usa nga mohimo og malinaong komunidad nga mutahod sa iyang isig kaingon. Gipaabot nga dunay mga kausaban sa Vatican dihang ginganlan ni Pope Francis ang komisyon nga gilangkuban sa 8 ka kardinal. Ang komisyon mutabang sa Santo Papa sa paghimo og mga reforma sulod sa Central Administration. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Bana-bana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Mapanganuron nga dunay hinay nga pagulan sa Northern ug Central Luzon, paingon na sa Metro Manila tungod sa Northeast Monsoon kon amihan. Ulanon sa Visayas ug Mindanao tungod sa gihapon sa low pressure area. Matod sa Pag-asa, gamay ra ang higayon nga makasulod ang LPA sa teritoryo sa Pilipinas. Apan magdala gihapon kini og hinay ngadto sa kasarangan nga pagulan ug thunderstorms sa Northern ug Eastern Mindanao. Posible sa kini mokatapaingon sa Eastern ug Central Visayas ug sa pipila ka bahin sa Palawan. Sa Luzon, ulanon ang Puerto Princesa, Tagaytay, Lawag, Tugigaraw, Baguio City ug Metro Manila. Katag-katag sa pag-ulan sa Calapan apan maayo ang panahon sa Legazpi. Sa Visayas, ulanon ang Borongan, Tagbilaran ug Dumaguete ug dunay thunderstorms sa Tacloban, Iloilo ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, ulanon ang Butuan ug General Santos City ug Cotabato ug dunay thunderstorms sa Cagayan de Oro ug Metro Davao. Apan maayo ang panahon sa Zamboanga. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigo Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.